Sa ngalan, samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Makagamo walay katapusan, Diyos nga ako magbubuhat. Ako ang mamawi nga dili matukib nga kaayos na higugma ako kanimo sa ako tibuok kaugalingon. Busa sa dakong pagpaubos naghapa ako sa imong mahal nga tubangan, Diyos o Ginoo ko. Pasayloa ako nga tanan ng mga sala akong nahimo sa tibuok kong kinabuhi. Nagasada ako nga dili magbalik dungga, Ginoo. Kini nga akong gipangayo tungod sa pahanungdan ni Maria Santissima nga sa putli nga ulay nga pagpanamkon kaniya. Kaluig lingi kining talamayon mga binuhat ug tagaan mo sa imong grasya. Amen. Upot di uyamot Birhen Maria, wala kahilapti sa salang panulundon. Ikaw ang kalipay ug kadungganan sa imong lungsod. Imo kami panabangan ug tugutan sa grasya makahimulos kami sa pagnobena. Orasyon sa adlawng tanan. O putli uyamot nga Birhen Maria, kutob sa pagpanamkon kanimo, daan ka nga gipuno ka sa grasya ug ang kalag mo gidagkutan sa gugma sa Dios nun. Aron mahigugma nga kanunay mo sa Dios nga ug sa mga kalag nga tanan gipangayo ko kanimo, inahan nga putli uyamot. Idangad mo ako sa imong higugma nga anak, Ginoo kong si Kristo, sa grasyang kinahanglan aron ako makasunod kanimo ni anang gugma nga may init nga buhig paninguha sa kadungganan ug himaya sa Dios dinhi sa yuta. Mamoy ako gipaninguha ni ining obena. Amen. Orasyon sa kapito kaadlaw. Os Birhen Santos uyamot sa imong kadako nga dili matukib, ikaw ang sunod sa Dios, labing santos nga tanan sa mga kasantusan makagagaw magtipig sa sala og inahan nga maluloyon. Kinsa nga dili mahigugma kanimo, ikaw ang akong kahayag, ang akong gilauman ug ang akong manluluwas. Itugyan mo kanimo ang akong lawas ug kalag aron imong hugasan sa matinaw nga tubig sa grasya. Maingon sa tubig sa masabil sa mga masakiton, mga nangaligo dito sa makadangat sa kaayon sa lawas. Himon usab nga magdayi karon kanimo manglimpyo sa ang akong kalag ug lawas. Amen. Gusos. Sa langob sa masabil mitungha ka sa usa ka babae nga si Bernadita ang ngalan. Sa mga kaayuhan mo gisaaran, imo kaming panabangan maluloy-on nga inahan, gidayo ka sa mga angheles, maabot na Birhen sa Lourdes. Gisugo ka sa mga kaparian nga tukuron sa kasimbahan niadtong mismo nga lugar gitunghaan mo kang Bernadita. Imo kaming panabangan ng maluloy-on nga inahan, gidayo ka sa mga angheles, maabot na Birhen sa Lourdes. Sa padrikura wala dayon tuhui ang mga pulong sa mga babayi, kay buot nga imong pakit-on sa daghan mga kamatuoran. Imo kami panabangan maluloy-on nga inahan, giday ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Sa wala madugay giimo niya ang daghan nga mga milagro, gipatungha mo sa usa ka tupuran nakaayo sa sakit na daghanan. Imo kami panabangan maluloy-on nga inahan, giday ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Si Bernadita imong gipahayagan sa imong matamis nga ngalan, ako ang Purisima Conception nga sa walay salang orihinal gipanamkon. Imo kami panabangan maluloy-on nga inahan, gidayo ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Ang Lourdes mao'y imong gipili dapit na bantugan ug hamili aron ipakita mo dito sa daghan nga mga milagro. Imo kaming panabangan ng maluloy-on nga inahan, gidayo ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Sa wala madugay nahimo ang usa ka maanyag nga templo sa kanunay kagihalaran sa mga tawo nga daghanan. Imo kaming panabangan maluloy-on nga inahan, gidayo ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Nanangop sa dakong pagtuo ang daghan nga mga tawo, naghulat sa imong panabang niadtong tuig nga kahibulungan. Imo kami panabangan maluloy-on nga inahan, giday ka sa mga angheles, maamhot na Birhen sa Lourdes. Kaluyan mo Birhen sa Lourdes, pagdayo ug pag-awit sa mga kadautan. Imong luwas sa hasta sa oras sa kamatayon. Imo kami panabangan maluloy-on nga inahan, giday ka sa mga
Angeles, maamuhot na Birhen sa Lourdes. Elegi et scientica tabic locum tosem isodin nominium et permanent colemi et communion obis diabis colemi Immaculada Conception isodi Sancti Maria Virgenes que se petes caput perquito pedi contrebet que Dios que per Immaculada Virgenes Conception digno filum habiticalum preparastico somos ut que ex mortes eos de fili per visa iam ab omni labi propastinus coques mundos ejos intercessioni ante presede concedas per ium dem Christum Dominum nostrum. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ko sa grasya, ang Ginoon Diyos manaakan nimo. Bulaan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulaan sa bang sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoon Diyos manaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoon Diyos manaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa kamatayan. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, may sinugdan karon sa gihapon sa katuigan na tanan. Amen. O Birhen sa Lourdes ug Santa Bernardita, igampo ninyo kami sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi.